Matud pa sa atong tubag sa Salmo, "Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo." Sa inyong paminaw, kung sundon gyud nato ang dalan nga itudlo sa Ginoo, sayon o lisod? Ah, mao lagi dayon na itubag lagi, lisod. Nya, ganahan mo musubay o dili? Ganahan di mo maglisod-lisod? Ah, nitambong mo sa Sweet Notes concert gabii eh. Ah, may di kayo. Pwede na mo mga matay. Mga igsoon, dili baya lisod ang ipasubay sa Ginoo nato nga dalan? Ang nakalisod mao ang atong kasing-kasing og hunahuna, kay naa manggod nato ang pagkamasinupakon. Kana bang gusto ta maghimog atong kaugalingong pamaagi. Unya kung tudluan ta og unsay sakto, unya musukwahi sa atong mga plano personal, mahimong lisod kay mag musuki naman ta, wala na may gugba. Kay sa tinud-anay, ang pamaagi sa Ginoo sayon kayo. Ngano man? Una, hustisya. Ug unsa may hustisya? Ihatag ngadto sa imong isigkatawo unsay angay kaniya. Lisod kaayo ang pagpangawat or pagpangilog kay magkalalis man, magkaaway man mo. Pero ang paghatag, kinsa gud tay masuko anang hatagan nimo? Di ba? Nanglitan unsa may angay ihatag ngadto sa bana, yaw-yaw. Yaw-yaw di ay, mga asawa. Unsa man? Ah, ayaw mo rason-rason diha. Unsay may ihatag lagi basta makasa ngadto sa bana, yaw-yaw. Dili, ang pag-alagad og paghigugma mao nay ihatag. Nya kinsa mang banaha ang dili ganahan ana? Nya lisod ay na ang pag-alagad og paghigugma sa bana, kasayon ana. Mao say buhaton sa bana ngadto sa asawa, ang pag-alagad og paghigugma. Sayon kayo, pero suway o supaka na pugsa ang imong bana or ang imong asawa nga mosunod sa imong gusto bisag di siya gusto ana. Ana, dakong gubot, perti na gyung problemaha. Unsa may maayong ihatag sa mga anak be? Unsa may hustisya ngadto sa mga anak? Matod pas Ginoo, ayaw palaguta ang inyong mga anak. I-inspire sila. Ah, kasayon ra na i-inspire. Mananglitan, di gustong mo eskwela, ayaw pugsa. Ah, pa higdaala na des inyo. Paduaa. Ah, tanawa, di ba, inig-abot anag 20 anyos, wa pa na mo grade 1. Makahuna-huna gina, uy, mo eskwela di ko mo eh. Ah, na, ah, sige pa eskwela, dayon. Kay ma-inspired mo na siya nga imong gisuportahan. Pag imo jung guruyon, murag baboy na magpamahid pa na sluha pa doong sa eskwelahan. Buy, dito ba eskwela? Eskwela. Ana, luoy kay na, matruma na siya. Di ba? Nako bitas una, undang ko pagka grade 4, ingos mama ka na dong, undang dong. Kamao na bita ka musuwat, ah, undang. Pag humag 2 ka tuig, ma, balik kog eskwela. Ah, ikaw, balik nga ka. O di, ako na gabuot na ko. O, nindot kayo. Ditso na ko, hangtod college, pertilisuras giagian. Glakaw la ng daan, suga pagkandila, sudan pagkasagaran, luyag asin. Nganong ni-sustenir man ko, ako man gusto. Yan, i-support mas mama. Pero gipugos pa kong mama, nya gasudan kog luyag asin, nya pugso jud ko pa eskwela, nya magsuga pagkandila, mayon ko undangon taning buhata eh. Di ba? Ana na siya. Muna'y hustisya. Nya ikaduha, kamatuoran. Kamatuoran ang pamaagis Ginoo, the way of truth. Unsa may kamatuoran? Pareha na imong buhok, ang color usba. Di na na matuod. O, tama, perti problema ha, magsige na sad kag. Pangitag budget para i-color ana. Pero imo lagi tong dawaton katong kamatuoran, pagkasayon. Wa gyud kay daghang buhatonon. Nang imong kilay di lang nimo kiskisan. Kay mao man gyud tinuod. Nga wa na jud kay kilay. Mao na lang nay puy-i. Pagkasayon. Sayon kay puy-an ang kamatuoran. Pero nganong mura magmulisod, mangita man ta suwa diha. Ayaw pangita suwa diha. Kung ang kamatuoran, para sa mga politisyan, ang inyong sweldo, mao ra gid na, dagko man gyud kay mog sweldo buwan ninyo, tag 100,000 man na, tag 300,000, labi na sa mga dagkog ranggo nato, kamo pa'y gi-elect, kamo pa'y dagkog sweldo, mangawat pa gyud. Ang di man makontento sa 100,000, 300,000 ang buwan. Mangita man gyud 300 million, 300 billion ang buwan. Mao na. Naa pa man gani kunoy moingon nga kinahanglan gyud 2 billion kada buwan i-deliver. Ah, grabe ha. Mangita gyud suwa diha ba? Mao na nga mulisod kamatuoran. Nga ikatulo, dalan sa gugma. Lisod ay ng gugma di. Uy, tubag. Lisod? Ah, kamao man gyud ang batang gamay, kamao man gyud ang masakiton, kamao ana ang pobre, kamao ana ang dato, kamao ana ang pari, ang madre. Pulos ta kamao, wa nay kinahanglang mutudlo nato. Sayon kayo. Lisod kayo magmaster ka og kana economics eh. Magkuan ka, compute ka ana, mag-project ka ana, mga income. Lisod kay na. Pero gugma, ah, kasayon ana. Pero nganong lisod man? Gusto man ka nga ang imong style sa paghigugma mo'y sundon. Unya unsa man itong style sa paghigugma? Ako'y higugmaa. Ato mang usbon ang meaning sa gugma. Ang gugma manggod, ikay akong higugmaon. Ana, kagabi eh, daghan kayong tao dito. Pero wa gid ta kaigo sa atong gi-expect na gidaghanon. Pero daghan na gyud kayong tao. Ana, makita gyud nato ang paghigugma ang atong gibutangan man to natog ali-ali ana kay aron ma-distinguish ang gold ticket, silver, bronze ana. Nya ang atong tig pasiugda sa concert, ang Sweet Notes, ganahan gid sila nga maduol sa mga tao. So nanganaog gid sila, lakaw ngadto, gubutas mga tao. Nya pagdayon ng mga few minutes para sa ilang siguro mga 30 or 40 minutes before sila nitapos, nihangyo gyud sila, "Padre, pwede na tog paduolo na lang ang tanang tao, wala na lang ng ali-ali." Nako, "Oh, sige, paduola." Ah, lipay kay sila. Ana, puting daghan ang mga tao. Nganong ila man tong gibuhat? Tan-aw nako isip mga performers, nahigugma sila. Bahala nagmurag hasol, bahala nagmura og kanini ang mura bag bira-birahon sila, pa-picture-pictureon, ana. Basta ikahatag nila ang unsa gyoy makalipay sa mga tao. Kay mao man na gyud ang gugma, lipayon tika. Pare ba ang bata? Kung gihigugma ninyo ang bata, inighilak, unsa may inyong buhaton? Nga inahan o amahan? May tubag mo eh. Buhaton dayon inyong tanan para mohilom siya. Usahay inyong isayaw-sayaw, inyong kantahan, inyong isuroy-suroy, ana. Basta mohilak. Nga naman, kay ang nahigugma dili gusto maghilak ang iyang gihigugma eh. Gilingay mong tupad. Ingna, lipayon ko nimo. Ingna ko no ba? Ingna, lipayon ko nimo. Oh, na siya. Kamo, nahigugma mo sa atong parokya. Niya, lilipayon ninyo atong parokya. Unsa may buhaton? Ah, biliban ako ninyo. Pwede na mo mga matay. Palit yung slot. Karong gabi eh, magsugod na ta sa atong simbang gabi. Simbang gabi. Naa tay simbang gabi alas 8, ambot naa ba kay manimba ani, pero wa pa ta kasuway ani dinhi. Ato lang suwayan para na sa mga dili kasimbag kaadlawon, pero ugma alas 3 sa kaadlawon og alas 5 sa kaadlawon ang atong mga misa. Dito sad sa mga barangay, 14 ka barangay, duna sad tay misa dito alas 3:30 ang first group, unya ang second group, 7 ka chapels, alas 5 sa buntag. Dungan-dungan ra dinhi. Mao nang nindot kayo nga maghugop ta ani. Sakripisyo biya ginang pagmatag kadlawon. Pero kung nahigugma man tas Ginoo, nahigugma ta sa ato isigkatawo, ato nang buhaton. Ako, nalingaw kay ko gabii nga nagtan-aw sa mga tao. Pero mas natandog ko kay ang mga barangay kapitan nato gikan didto sa Tag-ubi hangtod nganhi sa Ubos, diha gyud nagdaas ilang mga tanod, nagdaas ilang mga officials ni alagad gyud nato. Katap gyud sila nga atong kapulisan diha, atong mayor, mga kapitan diha. Nakaingon ko ba nga kanindot tan-awon nga ang mga barangay officials, mga atong municipal officials, diha sad sila bisan og kalihukan ni sa simbahan og diha ninindot, way gubot kay daghan kay mga pulis, daghan kay mga tanod, mga responders, daghan kayo ba nagtinabangay. Dako-dako lang nun tag gastos kaon sa. Pero sagdi lang, gugma sa na, no? Kaon la. Ana yun, ingon din akong mga kauban nato sa working committee, "Pader, mura mag-alkansihon ta ani." Nako, ayaw na lang ang ginansya ng kwarta eh, kay dili man tingali na mo atong tumong ang ginansya sa kwarta. Eh, fundraising man ni Pader. Oh, wa gina-raise, di funds na lang. Na may funds. Oh, ana, ang raise, wa lang tingali ma-raise. Loss siguro. So fund losing lang ni siya. Pero ang dakong ginansya, ang atong panaghiusa. Nga ni bugnaw to kayong hangin, kusog na kayong hangin, kay murag kauwano ni buhabo na ingon, "Hala Pader, muuwan na ron." Nako, ay, di lagi na itugot sa Ginoo, kay nalipay siya ning atong panaghiusa. Ah, igo ra gyud mobuhabo gamay, human mawa dayon, hangtod na gyud nga nahuman. Wa gyud siya, "Hala Pader, wa gyud mo dayon ang uwan." Nako, ay sus, nalipay ang Ginoo nitong gibuhat ay. Kuan nang iya kanang inig aksyon uwan, mga kalima mo ito nag second action og uwan, inig buhabo, moana din ko. "Ikaw Lord ba, pahinumduman dayon minimo, basta lingaw na kami, pahinumduman dayon minimo nga, uwanon ganina ko, butol mo." Nga bang makapasalamat tas Ginoo ba, mura sa di akong gibuhat nga kada aksyon uwan, "Salamat Lord kay gipahinumduman na sad ko nimo nga ikaw ra gyud nagbuot ani." Ana. Ah, mawa na sang uwan. Ay, salamat Lord kay nawa. Usay malimot na sad ko pag pasalamat sa Ginoo, mokalit na sad uwan. Ah, ingon ko, "Oy, pahinumduman na sad ko nimo Lord, ah. Imo ra man ning patuangon mo. Bukhad namang payong, ah. Sira naman ako." Ay, may jud kay Ginoo kana bang tandog-tandogon lang ta ba? Op, ay kalimot, lingaw na kay kadiha. Basig nalimot kang ako'y nagbuot ani. Ana. Ayam sang pawagtangon. Mao na mga igsoon, kung magsubay lang tas dalan sa Ginoo, matud pas unang pagbasa, ako Balaam, tin-aw og panan-aw, nagsunod sa pulong sa Ginoo, magtudlo ko ninyo mga Israel, pagkanindot tan-awon sa inyong kahimtang kung magsunod lang Diyos Ginoo. Nindot gyud kaayo. Mao nang diri gabii ingon sila, "Pader, grabiha sa nahitabo diri sa Luyo, no?" Nindot naman kay tan-awon ang atong compound sa simbahan nga pila pa lang kakabuan diri. Nako, ang sad nga ang ato sa dinhing mga katawhan, grabe sad kay mo suporta. Ug ako lang ana, wa ko kasuway diha, bugwal anang yuta. Igo ra ko mingon, "Ato unta ni dinhing kuanon." "Ah, sige Pader, wadwa dayon ana." "Ato unta ni dinhing buhaton." "Oh, sige Pader ana." Yeah. Unsa may ako ana, igo ra man ko mingon, "May ta dinhi buhaton." Kani dinhi sod sa atong simbahan, nindot tan-awon o bati? Wa jud ko kasuway butang ani bisag usa ka buok. Sa nindutan na simbahan, Pader, may jud kang mukha na nakuha ko kasuway ang nagbutang ang mga dekorasyon ay. Ato mga youth, ato mga artist diri. Iniingon nato, "May kabutangag Christmas decor da." "Ah, sige po dir." Ah, mao na ang atong community, ang atong paghigugmaay, ang atong pagsunod sa dalan sa Ginoo nga padung gyud kalipay, padung sa improvement. Mao na magampo ta nga ang ato mga government officials, church officials, maningkamot gyud pagpalambo. Ah, karon si Banaha, basin og magsugod na gyud ta sa pagtukod og mga balay. Makaabot na tag mga sa atong record diri, mga 39 kabalay na ang kaya natong tukoron atong budget nga atong gitarget. So karon tang si Manaha na akong gi-inform si Bishop Abit, "Bishop, magtukod na tingin migsugod karong si Manaha." Yan din siya nga lipay kay ko ana, padre. Atong obispo sad nga perti sad ka kanini ang kana bang kusog kay mo tan-aw unsay gikinahanglas mga kabos ba. Kinahanglan gina kayo. Kanindot og ang mga leaders ba ingon ana bitaw magtan-aw unsay ikalipay sa mga taong kabus. Mao ginay pamaagis Ginoo paghatag og maayong balita ngadtos mga kabus. Og sa dinis ato katong nangabanla sa baha nga balay, gagmay magdagko. Ang gagmay gitingali itong masiguro kay katong dagkog balay ma-repair man to nila. Ang gagmay gyud kay napapha man gyud to. Atong matukuran sa gamayng balay, igong mapuy-an, dako na kay ng kalipay nila. Aron sila nalay mo padayon, nga igo nilang mapadayog gamay, banlaso na sa baha. Hinaot untang dili na mahitabo, no? Basta magsunod tas Ginoo, di kita mabanla sa baha. Mubaha hinuon ang grasya. Dili ta mabanla sa baha, pero magsupak-supak tas Ginoo, ato yung sungagon ang iyang mga katuyuan, mabanlas gid ta sa dimalas aning kinabuhian. Katapusan na lang lingi sa imong tupad. Ingna, "Dili na gyud ko mubuwag sa Ginoo." Na. Nga ingnon dahil ka niya anong nibuwag man kasi mong bana. Bita eh. Nindog na ta.